Sandaling nyo maghari ka na Lord. Sandaling nyo maghari ka na Lord. Sa tanang na panahon, sa tanang nga higayon, sandaling nyo maghari ka na Lord. Sa ngalan sa mahanog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, mainulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog nini Santos nga misa. Kitang tanan, nagumpisa loko sa Dios nga magahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nagalapas ug ko yamot sa una-una, sa pulong, sa buwan, o sa wala pagbuhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na moyo ako sa Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aroin niyo ko yampu sa Ginoo na atong Diyos. Kaluin din sa Diyos ng mga gahong sa tananog pasailoon sa atong mga sala. Dadunod ang itiniya nga ito sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, Himaya, Himaya sa kalinasan. O kadai sa iyang mga tao, dini sa yuta, Ino Diyos na gitong magagagabong sanan na nagasimpa kami kanimo nagapasan naman kami kanimo naganayin kami kanimo tungod sa imo iba nagawagdang sa sala sa kalibutan. Kaloy, ikaw na galingon sa to, sa amahan, dawa na ang amon.
Deus, Pai é Deus, e Pai é meu Pai, Santa Rita está. Ikaw na pag-asa, ikaw na ang Gino, ikaw na maalapihala doon kung esa mag-ampo kita. Magahong nga Dios, naghatag ikaw sa sakramento sa Pasko, diya sa bagong panagsambot sa kaluwasan sa tao. Ihatag ka namo aron ang gisaulog namo diya sa pagtuo, sundunon ta namo diya sa pagbuhat. Kini among gipangayo pinagi sa mga Kristo mga anak, nga buyog gariban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Paklikod pa rin. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari og sa pangulo sa mga gwardiya sa templo og sa mga Saduceo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles na nudlo man sa mga tao nga nabanhaw si Jesus og nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila og gipabilanggo hangtod pagkasunod adlaw sanglit gabii naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe na nuo og ang gidaghanon sa mga tao miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw ang mga pangulo og ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo og ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kang Caiphas og kang Juan og kang Alejandro og sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles og gipangutana, giunsa man ninyo kining pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo ug kinsa mangalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo, kun kami gisukit-sukit karon may tungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unang pagpaagiha siya naayo nan angay masayod kamong tanan ug ang tanan katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan na ayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod
na himunguluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutungo, na himunguluhang bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutungo, nahimunguluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimunguluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimu kini, katingalahan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita og magsariya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutungo, nahimunguluhang bato sa tanto. O Ginoo, itugot ka na mo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka na mo ang kauskawan. Daigun siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daigun ikaw na mo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Diyos, ugiatagan kita niya sa kahayan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimunguluhang bato sa kanto. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og magmaya. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanyo. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ka o Ginoo. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas ang hanlang kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha kalaing tinun-an. Mingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila mingon, muban kami. Busan ang lakaw sila og nanakay sa sakayan,
apan wala gayud sila'y nakuha tibok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Unya, mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubang, "Wala gayon." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, og makakuha kamo." Busa, gitaktak nila ang ilang pukot og wala na sila makadaog pagbira niini. Kay daghan man kayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay nagubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kayo sa lapyahan, mga kasyaman kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita na lito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda, nga gisugba og may panusab. Unya, mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos o kaliman o tulo kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi ang pukot. Unya, mingon si Jesus kanila, "Dali ngari o pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya. Kay nakaila man sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niyang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, diha sa atong Ebanghelyo, atong nadungog ang laing encounter o pagpadayag ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Atong nabati nga nibalik si Simon Pedro o yung mga kaubanan, nibalik silang daang kinabuhi, isip mananagat. Apan sama sa pagtawag ni Kristo, sila usab sa itong Ebanghelyo gitawag pagbalik diha sa pagkamananagat o katauhan. Fishers of men. Nga diin mo'y ilang misyon, mo'y tawag sa mga apostoles sa pagpanagat o katauhan, katauhan sa Dios. Mga igsuwa itong hinunduman nga silang pagpanagat, wala sila nakuha. Kini nagpadayag usab ang igsuon diha sa tong kinabuhi, nga kung wala ang Dios sa tong kinabuhi, wala kitay mahimo. Susama sa experience sa mga apostoles, wala sila nakuha apan sa dihang diha na si Kristo og ila og iya silang ila silang iyang gipahimungnoan og ingnan nga itaktak ang pukot sa pikas nga bahin. Og nakakuha sila daghan o ganyang klaseng isda. Nga sa ato pa rin mga gisuon, diha sa itong kinabuhi, sa ako nang gikaingon, kung wala si Kristo, wala tayong mahimo. Apan, diha kang Kristo,
daghantag mahimo kay naaman ang Dios kanato, uban man ang Dios kanato. Ang mga apostoles wala nahimong disipulo o nahimong alaga ni Kristo sa aksidente lamang, kundi gitawag sila may isip mamahimong full-timer nga misyonero ni Kristo. Dihas ng pagabinunyagan, kita usab gitawag sa Dios nga mamahimong misyonero diha sa pagpadayon sa misyon ni Kristo. O diha sa tong pagtubag, kinahanglan na kita kanunay kang Kristo, naka-attach kita kanunay ni Kristo aron atong matuman, atong mapadayon kung unsa man ang misyon ang gihatag kanato sa Dios. Apan kung ma-detach ta ni Kristo, kung may mulag ta ni Kristo, wala gayon kita'y mahimo diha sa pagtubag sa misyon nga gihatag kaniya kanato. Diha sa mga ebanghelyo, mga isuon, diha sa ebanghelyo si San Juan naghatag kanato ng laing mga simbolo, na diha ang simbolo sa pukot nga diin may nagsimbolay sa simbahan, nga bisan sa kadaghan sa isda wala kini nagisi, wala'y makatumpag sa simbahan, no? Wala'y makaguba sa simbahan. Kaya ang simbahan, mao kita, ug ang atong ulo, mao si Kristo. Wala'y makaguba sa simbahan. Napod ang simbolo sa isda, nga din nagsimbolo ang 153 nga numero ang gihatag diya si Benghulio sa naging klase sa isda. Nagpaday kini sa University of the Church nga diin ang simbahan dili exclusive kundi inclusive. Ang tanan adunay luna, ang tanan adunay lugar, dili kini exclusive lamang sa mga buutan, sa mga santuson, kundi inclusive. Tanan gidawat diha sa simbahan maayo man o dautan. Nasabi ang simbolo sa pamahaw, sa pagkaon, nga din nagpadayag sa Santos Kamisa o sa Eucharistia, nga din mo'y naghatag o spiritual nourishment sa simbahan. Mao na mga igsuon, ang matag membro sa simbahan, giawag diha sa pagtambong sa kananan sa Eucharistia. Harun kita mabusog, espirituhanon nga kabusog, nga diin magdasig ka nato ngadto sa pagpadayon sa atong misyon. Ang Ginoo kana nga mo'y gibatbat ni San Juan, nagpadayag sa totalidad sa pagdawat kang Kristo, totalidad diha sa pagtuo ngadto kang Kristo. Nga kita usap isip pinunyagan, naghagit kini kanato sa pagtuo in 100% nga pagtuo ug pagsalig ngadto sa atong Dios. Bisan pa man sa mga pagsulay, bisan pa man sa mga problema nga atong may experience, may aguman diha sa atong pagsanong sa atong sa misyon nga gihatag ni Kristo, dili kita magmahuyang sa itong pagtuo ngadto kaniya. Hinunua ang atong pagtuo may magtukmod kanato, magsugnod kanato ngadto sa pagpadayon sa misyon nga gihatag kanato sa Dios. Mga igsunin ng panahon sa Oktaba, sa Pasko, sa pagkabanhaw, ang Dios nag-invite kanato, nagpinundong kanato sa atong misyon nga sa atong pagsanong ngadto kaniya, nag-invite, no? O nag-encourage ka na ito sa pagpadayon sa atong misyon. Nabisan pa man unsay may tabo, dili unta nato hikalimtan na naasya kanunay uban ka nato. Nga ang tanan atong mahimo kung naa ang Dios nga uban ka nato. Hinaot unta nga ang Pasko sa pagkabanhaw may magpasilaab sa kasing-kasing sa pagtuman, pagsanong sa misyon
ang ihatag sa matagusatan nato, hinaot paunta. Amen. Palihog manindong. Ang amahan mihatag ka nato siyang anak, isip matuod nga kalanon o matuod nga ilimnon. Mangayo kita karon sa tanan natong magikinanglan, ug moingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang kalinaw nga dala sa nabanhawang Ginoo, ngadto sa iyang mga apostoles, mahatag ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga atong matabangan ang mga nanginahanglan, ug mapakaon sila sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug may mga gipamati, makadawat sa kahupayan ug sa paglaom gikan sa mga nagtabang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga nanag-una ka nato, makadangat na dito sa tunhayng kabaybayunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Amahan nimo kaming ipagsiguli nga na kanimo, pinagi sa pagabanhaw sa imong anak. Dungga nga mo mga pag-ampog, liuna kami sa pagsaksi namo sa mong pagtuo sa kabanhawan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Batu bala di segunung, sedang tahu balangga. Batu bala di segunung, sedang tahu balangga. Batu bala di masadaan tahu palangga kenamu manungga unta ngakadi murah indama kenamu manungga unta ngakadi pagkakagin pagkibindong ni atong mga tao alat arong ang larawan ni mo tunay isang puloy alat kung kituhi ang iyong nilagakaluyan sila kanao panungkau tak nakali muna ilabang kanao panungkau tak nakali muna mga igsoon, pag-ampo kamora kong sakripisyo, dawaton ta sa Dios, nga mahan magahom sa tanan. Dawaton na ta sa gidawan sakripisyo, gikan sa imo mga kabut, alang sa pagdahil pagkimaya sa iyang alad, alang usap na kapaslanas, tibuok na iyang santos nga simbahan. O Ginoong pita dinhi kanamo ang may gugmaong pagbinaluay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang na lumalabay sa kinabuhi o tabangi kami sa pahihugma sa mga butang sa gingharian sa langit.
kinya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Ibayaw niyo makasing-kasing. Awag ibayaw at Diyos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay umata. Santos kamahan, Diyos nga tunhay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga mabalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ining adlawa nga may mayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya nga mong kamatayon o sa pagabanhaw, giuli niya ang mong kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Usab ang mga skalingitan, niduyok pag-awit sa himno sa imong himaya, diya sa walay hunong na pagingon. Santo, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kagitasan, hosana sa kagitasan, hosana sa kagitasan, hosana sa kagitasan. Daigun na nagaanhi sangkalag sa Ginoo. Usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos, ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa. Arumay mo kinilang kanamo, nalawa sa dugo ni Yeso Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan o miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha si Sakalis, may pasalamat kaniyo pag-usap. May hatag niningat to siya mga tinunan o bingon. Dawata kiniyo Panginoom kamungatanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula, alang kayo galang sa tanang mga tao, aron mga salama pa sa ilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag taon na o nilimbar, magang ino na o nilimbino, nagpantala tayo sa kamatayon mo, Ginoo Jesus, hangtod nga umanig ka. Harang pag-anom sa kamatayon at pag-abanaw ni Jesus Kristo, nag-ahalit kami kinim, amahan, inimpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tulgi mo kami giisip na ngayon nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga maingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaw mo na banhaw sila ug ang tanang namatay, diya si mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming ang ayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nanulay sa Dios, kang sanusi ngayang bana. Uban sa mga apostoles o sa mga santos nga nagatuman si mong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihataga na kanimo mga gahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanandungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karamagan po kita samahan atong gamiton ng mga pulong agitudlo kanato sa atong manonobos. Ama na mo na anak sa mga langit, pagdai ko ng imong anak, umabot ka na mo ang imong ang galan una ko sa matagalaw, ihatag ka na mo karong at lawa upasay na akali sa among mamasada. Pasay lo kami sa mga nagkasala na o tiling mo kami ituyan sa madalay inaduan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Aking halitan hanggang buong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, ingkasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig si mong simbahan, o sibo si mong kaubuton, hatagi kami si mong kalinaw kayo usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sunay. Tulad sa isla na gawag tayo sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuhin ka, manuhin ka,
sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Mga igsoon kinya mong kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay, bukalawan ka ni mo, abani pamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban ka na ko, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, bantayi sa imong kamakanayong gugma, kami ng imong giluwas, aron kami ng imong gitubos, pinagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw. Kinaya mong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katalimbanong pangaliang at tukang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan pinagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi nini mga kapupud-an. Hinumduman mo kami ug sud-unga kini mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahong. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo. Di lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, o Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadesigon kami alang sa kayuhan sa mong isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa mong kailibgon pinagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog pinagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko pinagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok pinagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug magalagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsali. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog o mga panulay. Sa takna sa kamingaw, kalaay o mga pagsulay. Sa kapakyasan sa among alaraw o gilauman. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubok. Kung ang tanan mo biya ka namo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang ka namo. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Kun kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Kun batiun kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaod. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamu, pangita og makakaplag kamu, pagtuktok og ablihan kamu. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong og sa buhat, o nga dili gayod kami muhunong sa pagdaig kanimo.
Himoa o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabaro diha sa imong gugma pinaagi ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo o milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami sa tubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuha nga among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumunga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatiya ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang. Aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay katapusan pagkatapos. Amen. Bendisyon sa kaimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagadayag kami kanimo, tungod kay imong gipadalang imong espiritu, ngani sa mong magkasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo. Bendisyon ay kayong makahimanan sa debosyon, o tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang alang ka namo sa kasing-kasing umrigdo nga pag-ampo. Himoa, Ginoo, nga magpadayag kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, o nga makapahimot kami kanimo kanunay, dini sa mong kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo mahan pinagi ni Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo Dios Santo sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ug manalangin niyo magahom nga Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalan santos kami sa manlakaw kita nga puno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia. Aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya. Aleluya. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Cantan salamat po Señor Santo Niño. Sa mga mga panalangin alam ka na mo. Kasing kong galing doon sa magdoon kaloy mong masay doon iatan mo naibig ka, kibayang ka sa ganang nga panahon simpawin ka, awitan ka naibig ka, kibayang ka daghang salamat, iba din